Ayusa nakakaon nababuan ni kinason sa libon nga gitawag og taklong. Di po na matabas-tabas po. Porte pong ayusa halang-halangon. Lapuan ra na siya ikuman lugitong uno dayon gisalon. Porte pong pagkalami at tukbon. Grabe makadagtokom sa mga singgaw ko way giliatan por magway mga suban. Porte dagko ang mga lamoy wala ka pasundayag lahos. Di na puta, sugdan na nato, magpalibon na sa mga singgaw, ari na puta mga itagtukbonon, magsuot-suot na puta sa atong kalibunan, gisugdan na nagbaklay sa mga singgaw largo. Siyempre di po di matabas-tabas, humkot advantage, daan sa mga singgaw, tanawa ra mga dagway anao, tora naglibog ng mga singgaw asa agi kay do kabukdan, ari, losob largo, matek gidalan na sa singgaw da atong masudlan. Blanan sa mga nason. Di po ni may yano atong panguag taklong, aro tadi anang buntura, di po matabas-tabas losobon, 14 pagkalayo ay speed nuha, nangaguba ng mga naong sa mga singgaw og binaktas, grabe layo sa atong baktasonon, wanigil ato ng mga singgaw, panlibunan kay mga naong, di na po, nangasaag na po mga singgaw. Saag ng mga singgaw, wala agyanan. Mangita tagagyanan, porte pa ba yung layo sa tumbak ta sonon, arapatan ng luputa diha, alaho, sumok ta. Diara kakita ng usa ka singgaw og taklong, matek gikuha na sa singgaw diha, nagpilit ra sa dahon no. Diara mo na si gitawag og taklong, porte pod pagkayusa ni. Diara unsam na, murag dili man lagi na taklong, kadako man naglingin. Asos buongon day, grabe way gipasaylong mga singgaw, birhas kuha largo. Dali ara nakalungi sa singgaw ngo, mura mang nakatag-iya, matek di po ni matabas-tabas ang usa ka singgaw ngo, pinanitay man largo. Di po usa ka singgaw, di po mayano-yano, duha ka bukida, porma puglono singgaw nga. Diara porting pagkayusa, kinsa kanang tinanong nga buongon dere, gitukob sa singgaw largo. Grabe makadagtukob sa buongon no, por magsirok. Di po usa ka singgaw nga pun magbalakansi, mi panit pug iha. Gihambat pa sa singgaw ngo, grabe mo ko naglamoy ning usa Di ara usa ka singgaw nakatukob na jud kuno siya. Grabe. Tara batsin na ta. Matek di ara nakakita ng usa ka singgaw og taklong. Di ara matay tinuod no. Mao na siya kinason sa libon ng mga singgaw, mamilit rin siya sa mga kahoy. Di po gulay nakita ng singgaw ngo, nagpilit ra po siya sa dahon. Grabe singgaw ngo, mayuha budag pangita. Di po di matabas-tabas mga singgaw. Porte ra pong dali ang pangitaon ani basta ara lang ka sa lupot-lupot mangita. Gisumok-sumok na nas mga singgaw da largo ang libon. Di pa tayo nakitaan nga nagpuyo ani pagpanga. Unsam na singgaw man lagi na. Di po na yun ni pangpanga kapasilungan og mag-uwan. Di pa tayo taklong nga nakitaan nga naay itlog. Kanayang itlog singgaw malargo ra po sa kabuhat og bayanan nya. Largo na himog taklong. Wala dangalang-langay isod na largo na sa sudlanan. Kasagaran jud mo makit-an ning taklong mga singgaw nagyod sa lupot. Di ara kita pug taklong ang usa ka singgaw. Naas babaw gidughit largo. Di ara nahog pangita largo sa singgaw. Di ara di matabas-tabas ang taklong dre. Grabe pagkadagko. Nagunsa man ang usa ka singgaw da nagupuhupo man lagi na. Nakuno siya nakit-an taklong do kabuk nagtapat. Asos maodi ay diara ay kana nya napoy usas kilid kana kasagaran jud mo makit-an ni mga singgaw nagyod sa babaw. Matik gidughang-dughang na sa usa ka singgaw da largo. Diara da kuha ka lagi. Wala da ka pasundayag isod na sa sudanan largo. Diara tanan atong kuha mga singgaw portiran dali ati gumon basta daghan lang mo mangita. Di pa usa ka singgaw nakakita po siya. Di po siya matabas-tabas kay mag-uyon-uyon ra man siya sa mga kahoy. Hangad-hangaron ra gyud ninyo ang libod mga singgaw. Parehas wala da ka pasundayag ikabot na sa usa ka singgaw da largo. Porting pagkayusa mura magdili na manubo ang taklong dre porting pagkadagko. Matik isod na largo sa sudanan. Di po matabas-tabas ang unod aning taklong mga singgaw mura ra pog unod og kinason sa dagat. Porte pod pagkayusa tukbon ani. Di pa lain taklong unod kahoy pa para di makit-an. Sigahonon jud imong mata ni mga singgaw ug pangita nimo kay muuyon ra jud kahoy. Sumok-sumok na sa mga singgaw dang libon ug mangita kaning kinason sa libon mga singgaw di jud ka may tabong di ka makasumok sa libon. Yawas usa og ipunong-purungan man mura mag ninja turtle. Grabe dakuan nakita sa singgaw ko. Di pod matabas-tabas ning taklonga mura mag master sa taklong. Matik wala da nga pasundayag isod na sa sudlanan nato diha. Di po gibit-bit ang usa ka singgaw ko. Kuyo po kaning taklong mga singgaw maglaway mura pog sikat-sikat. Losob gisumok sa singgaw largo. Di na ni madotlag katol-katol ng mga singgaw nga kubla na kayog mga lawas. Grabe mayuha po dag pangihna sa usa ka singgaw ko. Daghanag kuha. Matik wala da nga pasundayag isod na sa sudlanan nato largo. Asa ko na atong kuha. Asos porting ayusa daghan naman basi na ta. Dara gipangkamang na nas mga singgaw dang bakilid. Nang shortcut na ng mga singgaw da largo kay porte nang layo ang naabtan. Di na ko na madaog mo balik patas agi porte nang pagkalayo. Alas ngaglisngag ang ilong sa mga singgaw ko. Di po na matabas-tabas ng mga naunga mo kilaw pug bakilid. Kana kamang di po na mayon yan ang usa ka singgaw og itiniilan para pakat kuno kayo og break. Asos porte na gyud ay pagkalayuan natong naabtan diha tanang luputas ubos ay. Dira mong kuha. Ako gutom. Asos porte na pagkayo sa halang-halangon ani. Diara wala may tsura mga naong sa mga singgaw. Grabe. Tara batsin na ta. Matik kakita na yung tawag daan ang mga singgaw. Grabe porte na mga luyahag daw. Alahos mangita na tag-ispat sa atong katukban. Diara gidana na atong mga materialis na sa usa ka singgaw. Mangita ta tag-ispat nga may katukban. Arita gibutang na sa usa ka singgaw nga atong mga materialis. Matik una daghang pasundayag. Gikuha na nagbato na sa usa ka singgaw para himuon na tong sungagan. Wa na daghang langay-langay gihalingan largo sa singgaw. Kana dabuki pagayo. Kuhaan na natong materialis kay sugdan natin is paglapo. Itak ang largo. Kana goods. Butang isag sabaw
daw gamay. Kana goods na na. Aun sa pedugayan wanay nga pasundayag ilunod na atong taklong dia. Alapuan jud sa siya daan para humok na iglugit sa unod ba. Grabe porting ayusa puno atong kaha oy. Matik diara nagbukal-bukal na. Nanggawas na iyang mga kaunuran o. Anaora na siya ka para dali na ang paglugit sa unod ba. Samtang naglapo patato ang manguha sa tadidaan og sili. Di po di mayado-yano ning siliha pahilaw-hilaw lang puro porting hanga. Diara daog na ning siliha. Di na to palabian kay bisig magaso-aso niya. Giwa-hiwa na po na largo das usa ka singgaw nga atong mga kalamasan. Hiwa-hiwaon po tanig pino ang sili para maganghang yun ba. Ay ang unsa koy halang-halang nimo. Naunsa man ka. Diara atong taklong o fights na nilugiton. Hauna na largo. Wanay nga pasundayag agisugda na das mga singgaw das paglugit. Porting ayusa pagkadali ara lugiton. Diara o asos pagkadagkuas unod oy. Grabe pagkalamian ni halang-halangon no. Ato sa nang hiwa-hiwaon dia katunga para dili sumol ini toko ba. Di po di matabas-tabas ang taklong oy. Dopoon sa punta ning kayo diri daan. Diara atong finished product o asos porte po pagkalami atokbon ani. Matik mariniton usa tanidaan. Boyokan dayon na nato di og patis. Ana man para mununot jud ang lami siyang unod ba. Boyoke dayon bitsin kana goods. Siyempre di po ta na makalimtan ang usa ka hakop nga asin. Ikahuman mikos-mikos dayon. Kana goods itak-ang na largong kaha. Wala da nga pasundayag sugda na tanis pagluto. Boyokis idibo largo. Kana wala da kailangan isunod na po ni atong lunod atong mga kalamasan. Siyempre diara atong taklong o. Matik isunod na po tanig lunod. Grabe o porting pagkaayusa. Nakapasibi na po mga singgaw kaha o. Di po batabas-tabas ang taklong o. Grabe pagkalami agad ane. Diara o medyo may hubas-hubas na. Matik unsa pa inyong dugayan panginas na mo sa libon. Ingon ani ang na siya mga singgaw paubas-ubaso ninyo kamay para mawagtang na iyang dangog. Matik luto na mga singgaw. Waday nakapasudayag hihaon largo. Be asa kuno. Grabe di po matabas-tabas porting po pagkaayusa. Wanay da kalangilangay i-plaster na natong tukbonanan dia. Siyempre hukaro na po tani atong mais nga bahaw. Mauni kanunon sa mga singgaw kay hugot kay bosog. Matik hukaro na tani atong taklong nga halang-halang. Asos porting pagkaayusa o di po matabas-tabas. Okay na og ipamplastaran na da kay sugdan tanis pagtukob ipanggusla ng mga singgaong bonal. Bonal habab. Taklongans adiro. Parisag mais. Gaji na lang ina sana. Re. Kuno ang langon. Uga ba uga no? May no. Uga ba? Hanggang may ba? Kan. Ulan. Oh yeah. Oh yeah. Timik mo. Sublot. Biya. Kaop mayo kay nasal ito. Minsan makao pa rin nga inasal. Inasal silingan bro na. Oh yeah. Taba. Ito nung siguro sa pusit pa. Siguro ko yung taklo. Oh yeah. Iya bab. Kemudian yang sebab tu panjang. Rasanya deh. Undang mo. Lutong, lutong. Nah. Oh yeah. Ayam lo. Apa daw na dia? Bakwit ito mga singgaw, balhin na sa lingan. So tinudo na yung toko din. Nangipot na. Tahan main toko dito kay inasal nga lechon. Balhin na, balhin. Diara nakatimaho og lechon ng mga singgaw. Wala nga pasundayag gilosob largo. Di pod matabas-tabas ng mga singgaw nga grabe mayuha mo dag panimot. Wa nang usa ka singgaw, wa na kagwanta nanguha nagdila sa lechon. Nandila no nanghingo naman. So, Kanon mo diha oy. Ay, tulog mo sila, Pek. amo ni haday. Sa grabe gutom giba ang largo. Karabis usa ka singgaw o por maglunos. Bring home. Ay, ni gini ko na kanon daw mo kadang lampon ba. Sa grabis mga singgaw nakakitaglaing tukbonon. Di pod mayon yan ang usa ka singgaw grabe dako agukaran. Popcornis mga singgaw grabe mga gutomag mga naong kunoon sa man ang usa ka singgaw da gidana naman ang hinuong sudan. Mo. Grabis mga singgaw di mayon yan habhab na pod. Abang. Kuat ako sa mo. Oh yeah. Nay. Grabe. Bakit ito bring
Balik. Iya tuh yang dibalik kan? Ay, tang main tukob na silingan. Oh yeah. Aw! Daray! Bungal na. Bug na bitaw ni dong. Ayos ah. Kaman. Kaba? Masing taong eh, grabe. Sumihanan. Grabe. Patungo eh. Nakapanimaw ang mga singgaw, eh nakasal ganit. Uy, gabog na diba? Nagabuala ka na ulod. Ano ba, grabe. Ayos ah. Jog, grabe makadagtukob sa mga singgaong purmag mga lunos. Awag ipasaylo, wanay nga pasundayag. Mag-shoutout sa atong mga singgaong. Shoutout kang John Rixley, kang Flores Lotingo Emily, kang Sky Tiger Marasi, kang Itkuban si Tinta Ricky, kang La Familia Di Solito, kang Mira Espinas, kang KJS Justin, kang Ichiflasitos, kang GR Gabula, kang Melinda Obando, kang Albert Tamayo Villarin, kang Rodney Rumitman, kang John Paulo Abaw, kang Carol Obios, ug kang Edgar Lin Agabon. Shoutout tanan ninyo mga singgaong. Comment lang mo mga singgaong sa atong latest upload at turta mag-hog first 15 comments sa atong shoutout. Arilan takuto mga singgaong, i-share og i-like nga video para mas daghang patang matukob. Usa tapuso ninyo ang video mga singgaong, nasa type pala ilang nga duwa. Mao ni ang PHL boss. Porter ang dali ang makadaog nimo ani mga singgaong. Tudloan ta mo ani ang pagduay. Aw di po ni matabas-tabas duwa ang mga singgaong. Porter ang dali as daog. Aw ari tas main sa mga singgaong kay dali ra king daog dire. Aw porter pud sayo na duaon aning main sa mga singgaong. Anaon na siya pagduwa mga singgaong ay mo posta ra ka diha. I-type ra na nimo diha mga singgaong og pila imong iposta. Aw ikaw na bahala diha og imong bagdako-dakoon para dako pug daog ba. Kita mo posta tag 200. Ikaw man i-click dayon ninyo ang bet. Aw magtuplok-tuplok ra ta diha mga singgaong. Ana ra nakadali duaon ang mines o upat ka tuplok. Daog largo atong 200 mga singgaong nahimong 400. Aw daog largo cash out na na. So sporter ang dali as daog mga singgaong. Ana ra nakasayon. Di po na matabas-tabas mga singgaong. Usban na to be. Mo bet ya punta dag 200 mga singgaong. Usbag tuplok kaupat. Punay ko sa katuplukan kana paksit laing daog na pun mga singgaong porting pagkaayo sa cash out na largo porter ang pagkadali as daog usban ya pun na nato mga singgaong may nang pagpalit natok matuko ba oy bomba sos porter ang dali abawion na mga singgaong ana ra teknik anay times 2 tani atong posta mga singgaong gihimo tanang 400 mga singgaong tuplok tag kaupat diya punay pa jud kausa pattern kay mo tirada ni mga singgaong punay kausa sos porting pagkaayo sa daog na pun mga singgaong matik bawi largo mga singgaong atong pilde atong 400 na imong 800 nakadaog pa ta mga singgaong maura na si teknik mga singgaong og mapilde mo i-times to na ninyo punan dyan po tayo mga singgaong balik tas 200 may na lang ng mga singgaong papamugas og naapatay matukob porting pagkaayosa dira mga singgaong mubitaw balik tuplok dyan po tagkaupat diya kana goods punig kausa o kana punay pa dyan para panglas asos daog na po mga singgaong grabe porting pagkayusa cash out na nalargo mga singgaong wanay dangan langay-langay pag withdraw po sa imong daog ka mga singgaong porter na po pagkadali anaon ra ni siya i-click ra na ninyo mga singgaong kanang puwam nga murag sumbay sa babaw ikaw man mga singgaong ari ra kadre mag-withdraw i-type na imong pila imong withdraw honda mga singgaong ikaw man i-click na nimong add tas pilion nimo ang GCash wanay daga pasudayag mga singgaong nasa comment section ang link unsa pay dugayan pag register ra mga singgaong para na kay mapalit pod patuko porting pagkayusa wanay daga pasudayag lahos.